agiana namo padung sa highway guys. Akong tanaw ani guys kanang bagnot na ba. Unya hadlok og kanang naay magtago-tago ani nga mga has. Mao na nga nakalugar man ko. Ako ning hinluan guys, ako ning gilampasan. Kay para laging muagas pud akong singot. O ingon man mauwaw pod ko nga magahuna-huna nga magahinlo manggani ko og lain nga purok kanang mag community service nami. Kini pa ba akong purok nga di na ko hinluan. Una nga hinlo-hinlo po ko ani guys kay gawas nga kami tig-agi ani para po mo gawas akong singot. Double purpose ani guys. Unja ako po ni si Janggi vlog. Karang na po kay vlog ba. Kana pa mula ka po layo. Mao na guys, gahinay-hinay ko og lampas. Patuyang gihapon ko ani kawadi si Mister. Kay kung nalagi si Mister, di lagi ta kaarte og mga buhat-buhat kay masuko man si Ja. Nakalugar po ko ani pagpanghinlo. Mo nang nanghinlo jud ko ani guys kay murag mauwa po ko sa akong kaugalingon nga manghinlo ko. Maabot ko sa laing purok unya kini akong hinuong purok di na ko hinluan. Mo na nga gibati ko og kauwaw pod ba man nga maghinlo jud ko diri sa akong purok. Siguro lang mas makalugar na mo ani guys. O di lang man pud matinga mo kay naana jud ko aning trabaho Mo na yung trabaho sa daga pa ko guys. Mutapad ko sa kong papa pagpanghinlo ni ini. Ning amo ang uma. Mo na makamao jud ko sa mga buhat pang lalaki. Alagi kining tao lagi nga mag-inarte. Ug maminyo na hinuon na ato di butang sa uma. Nakato hinuon mga kugihan na di mo sugot Ginoo ato ibutang sa uma ang maong tao. Muna nga magkugi guys. Kay kaluyan jud ta sa Ginoo di gyud ta pasagdan tagaan ta og laing trabaho. Guys, dinhi na po to sa tunga-tunga nga bahin sa maong agianan. Arang sagbuta guys tanawa guys, hinluan gihapon ni nato. Gakugi po kog hinluan ni guys kay ani usab ang mga hose aning dapita. Hose mo mga tubig. O dili na nako hinluan guys. Why siguro og kanang among mga hose kung naay mano bitaw mga samad. Ipataka lang magtigbas ng mga taong mano aning dapita. Daghan nagsamad ang mga hose guys. Mo na nga ako na siyang gihinluan. Daghang na trabaho na ko ani guys kay ang hose sa among mga tubig naay daghang gatulo-tulo. Aho na pod ning silang gibanganan og guma. Kay ako may nakasubay sa mga dapit sa mga hose nga dunay mga leakage. Mo na nga ako po ning gi ajom-ajom.
Why lugar si Mr. guys? Kay kaming tanan jud aning dapita puro gadyo na narbaho. Mao na nga tinabangay lamang pod mi ani sa sigon lang mas makalugar. Tuod di ay wa din ako makuyog si Alex. Kay si Alex may akong gipabantay dito sa bay paabangan. Mo nang akong anak ani nga si Alex, wa jud ni siya katabang nako ron og hinlo. Kay mintras ko mobiya dito sa nanay isang in, do na jud koy mga bata nga ibutang dito. Kay og naay mo rent, mutawag lang sila naho or sila ang mo pa dadyon sa mga bisita namo kung wa ko diha. Mao na nga ngadtungan hira gyud ko sa nanay isang in og diha sa among Pinoy-anan sa Suba. Mao na nga kumpiyansa lang ko og lakaw-lakaw bisan asa. Kay naaman ko kabili na mga dagko naman, mga ulitaw naman ako mga sakop guys. Mao na nga tulin ko kaayo mo lakaw. Dili jud ko mabalaka. Kung makalugar pod si Alex, managat pod si Ja. Kay si Ja may wa mag-construction. Managat raman si Ja or mag-abag-abag pod nako. Kay human naman sila pang-eskwela guys sa sekundarya. Standby sa sila kay may gasto kolehiyo. Ang atungan nila mas nanay isang in. Tinabangay lang gihapon kay ug naa poy grasya kami ram pod ang makapahimos niini. Kalois Ginoo guys, nahuman ra gyud ang maong trabaho. Gikan dito sa Tumoy. Og nga ripod sa Pikas Tumoy. Nasulbad na guys. Og daghang salamat sa inyong pag silip. Og ako nagpasalamat kaninyong tanan. Bye-bye!